Kang palumpong oh. Lagi, pulita ha. Tara, iko. Ayay, wala man. Lih, bato ba to? Oh, koy, pastilan. Bato, Brad. Tag-iya. Mo na nagbayad si mga utang? Oh, mana ni basta impas na kuha pa na kay arong ingon ko niya. Ako nga kulang niya. Dili kompleto na. Kaya kini mo tao ga. Hoy, tulis ni. Ambil si Bob. Pagdali ba? Hindi rin si Bunda. Pen, nga nung ipalong manay mo ng hatsa. Pen! Tulang sa inyo. Ito. Para sa 1,000 nga makatubag. Unsay iningle sa baka? Ikaw, David. Balbakuwa. Sayop. Kodok. Cow! Okay, 1,000. Salamat. Sunod nga pangutana. Unsa nga hayop ang pinakabati kay Ignawong? Ako! Sakto ka. Ay 100. Happy Bars, Oy, Dok. palitan niya akong mga tambal, Vic. Gamitulong ka na ako ng kwarta. Saan man po ng mga tambala, Dok? Ya? Tambal, sakit og tiyan. Ay dili laman ko ana, Dok. Kaya di man po na ako magamit. Kaya umagasakit akong tiyan. Ah. Agi. Ako lang man ang paliton, Dok. Kaya gasakit naman di akong tiyan. Na. Pila man na tanan. Ako hutdo na. 100 ni tanan. 100. Ay, 200 di ay. 200. Kablit, sika! Dalaw dia David. David. Ay nabuang. Oh, mapa David, mapa. Sige, mo, Ay ipadlong nasi ko. David. David, hold diri ba mapa David. Mapa ba mapa ay naman ni buangan ni. Mapa David. Dala mo. Asa David? Ah, sa mane? Mapa. Mapa sa ML ba? Mapa sa ML. Mamamatay na noon ko. Kay gini. Ito, tagalog ka ng kwarta pangatag no? Pagpuyo ba? Gani? Paglantaw ro diha. Isa pa. Ah, santo. Ano po? Kabuang asa man ang kwarta? Wag mo lang ya. Pag wag ka makabalo na naman to ane. Nay, daw talaga to. Asa? Ando ba? Matay dong. Ay gabi. Ikaw ba, di kasi kabunga-bunga ng dalan, kaya gianan man eh. Pangayo mo kag sumbagon ka na ako ron. Sa kamong tanan, panumbagon mo na ako. Na. Liti ka hari balik. Kalma. Part, dodua. Sige, dua-dua. Oke. Bilangan. Sige. David. Kumusta naman to akong hangyo ni mga tungong isang adlaw? Kaya. Na ito, natawag. Ikaw pala Kusford? Karon da ito? Itong sabot na to? Ay naman. Na! Lirike! Ay nabu. Pakal mata pa. Sipon mo. Hoy! Tulis na. Ari na mong kwarta. Kwarta. Tulis na. Kwarta. Pinasulo sa mong bag. Pagdali. Lagi. Wala. Pagdali.
May hapon. Oy, may hapon pod. Taga diri ka? Oh, taga diri ko. Mga vlogger me. Nanghatag ng 500. Mga vlogger mo? Oh, Ang hatag mo 500? oo. Ay nakog uwata na yung pakapatunto. Kadaghan ako nakakitaan na. Yung mga hatag mo 500, yung maka-million views mo, makain ka mo. Kanya ako'y naulawan sa pagtuon ninyo nako. Matintal ko ninyo ning kwarta ha. Maghatag-hatag mo ning 500. Naman ko'y kwarta sa mo ha. Ano inyo mo mong taga-tagaan? Oh, wag ko kay kuan ana. Ay ko, kuan na ninyo kay daghan na kay mga vlogger na kuan. Di na ko mauwat ana. Pila man eh? 4,000,000. Idol. Salamat kaayo, Dol. Salamat kaayo. Sige, way problema. Dako na kining tabang namo mga kabus, Dol. Unsay pangalan na inyong vlog? Si Corbinals. Si Kihor Barnis, ipalo mo na ako. Pag abot na ako sa amuha, akong ipanabi nga legit yun ninyo si Kihor Barnis. Okay na, salamat kayo. Sige, Si thank Kihor you. Barnis, tinuda na gid niyong mga hatag mo. Isang palong ko hato nila. Mama, isang palong po kanila. Tungod ra na akong istorya. Ano man istorya nimo? Ningon ako nila nga, pwede bang isa ka adlaw ra ko mahimong gwapo. Ikapoy kay nang kada adlaw tang gwapo. Sa palong ko nila. Ulang na itong kampa nila.